ni siya ang kaso nga gidala at ubangan ko kang Kristo. Now, with this as a background, crucial kayo ang tubag ni Kristo nga paghimuon. Kaya nangutan naman ang mga Pariseo, magtutudlo, base sa balao ni Moises, pat yun magini, kaysa pangnanapaw. So, sabay mo una-una ini. Duha kabutang ang ino nato, delikado sa pagtubag ni Jesus. Kung pananglit mo uyon siya, sa mga magtutudlo sa balaod, uyang iyang tugutan na ang babae nga nanapaw, pat yun pinagisbog pa to. Then si Kristo is at risk of being inconsistent with His message about God's forgiveness, about God's mercy and compassion. Kay mutugot man siya nga patyon, ako sa makasasala. Kung siya muuyon sa gisultis mga Hudiyo, o sa mga magtutol sa balaod nga, o sige, patyan ninyo na, kinabitaw na sa balaod. Then, ang tanan nga gitudlo ni Kristo mahimong kawang. Mahitungod sa paghigugma sa Dios, that God is always after the sinner, that God seeks the sinner. Then mahimo siya nga maalkontra ang iyang mensahe sa iyang pagabuhaton kapag uyon kung ipapatay o mutugot siya nga patyon ang babaeng isang pagnanapaw. But at the same time, kung moingon po siya nga no, kunya dili siya musugot, then ang mga tao adunay impresyon nga okay ra di ang magpakasala. At the same time si Kristo murag nagtugot nga pwede ra di ay muguba o unsay ato ang gilatid sa balaod kay pwede ra man ipapulion ang nakasala bisag dako kaayo. So whether yes or no ang iyang itubag, medyo tagilid siya. So gayon sa maning pagsulbad ni Jesus. Una, on the part of the accuser, sa mga nagdala ngadto sa babae ngadto kang Kristo, giingon sa ebanghelyo nga misulat siya sa yuta, miingon siya kinsa katong walay sala mao ipaunaha og pagbato ngadto kaniya. And then mitikubo siya og misulat sa yuta. Usa ka komentary that is widely accepted, giingon nga ang gisulat ni Jesus sa yuta, although wala gisgot sa ebanghelyo, ang gisulat niya mao ang listahan sa tanang mga sala ni antong nagdala sa babae ngadto kang Jesus. O di ba sabot? Mismo sila nga ni-akusa sa babae, ni-kondina sa babae, ni-hukom sa babae, kita ni Jesus unsa pud ay kadagko ang ilang mga sala. Muna nga giingon sa ebanghelyo nga namahawa sila og namauli naguna ang mga tigulang. Ngano kaha nga mga tigulang may kauna? Ngano kaha? Pero makapaintriga. Sa tupad kini mga gulang mo ay mga dagko kay sala. Mga tabian, mga chismosa, o mauni. So, munang ang mga gulang kuno'y nag-una-unang pamauli, kay nangaulaw, kay gisultihan o gipakita ni Jesus, unsa di kadagko sila mga sala. The point is, iyang gipahinumdom niya, the act of judgment, judging, the act of condemning, is not a man's business but of God's. Walay trabaho sa tao o dili trabaho sa tao ang pag-akusar, ang pagkundina o ang paghukom. Kini siyang bahina sa ebanghelyo is totally different from another gospel nga nagtudlo ka na to correct for conversion. Ako nabalik ko na, mao ni ang nakalahit. Lahit tong sa ebanghelyo nga gitudloan ta to correct our brother who commits sin, wishing and desiring for his conversion and transformation. Lahi to siya kay sa intention karon sa ebanghelyo. Kaya katuyuan sa mga Pariseo, dili man ang pagtabang sa babae. Dili man nga ilang gidala nga kang Kristo aron mausap ang babae, kundi gidala nila tungod kay gusto sila nga ang babae hukman o patyon pinaagis pagbato. Dili nila tuyo nga matabangan ang babae. Tuyo nila nga hukman. Mao na gi-emphasize nila nga kining bayhan na sad-an. Pero sa laing ebanghelyo, nag-ingon nga gitudloan ta to correct aron makapausap o makapahimata sa uban nga dili maayo ilang gibuhat. Muna nga sa ebanghelyo karon si Kristo, dili na trabaho ninyo ang paghukom o pagkondina. Now secondly, on the part of the accused sa babae, unsa may mensahe? Tulo ka butang atong bantayan. Sa ebanghelyo karon, towards the end, part of the conclusion of the gospel, si Kristo miingon, dili usab ako mosilot kanimo, lakaw na o ayaw pagpakasala. Balantayan ni siyang linya ha. Dili usab ako mosilot kanimo, lakaw na o ayaw pagpakasala. Madun pa sa usa ka Protestant theologian by the name of William Barclay, naingon siya, sayon kayong sabton kining linyaha ug atong ipahaom sa atong kabilong gusto, thinking nga for Christ it is easy to abandon judgment. Dili na mo pasabot ining linyaha. Wala mo hatag og impresyon si Kristo ngadto sa babae nga it's okay to commit sin. That is not the impression nga gihatag ni Kristo. Sa iyang pag-ingon, dili usab ako mosilot kanimo. Sa uban gani nga komentaryo, giingon nga si Kristo was not abandoning judgment. Sa uban nga teksto sa English gibutang diha, I will not judge you for now. Nanay gilinya diha, nanay gibutang nga linya diha. I will not pass judgment on you at the moment.
But go home and do not commit sin. Go home and sin no more. Doon ay implikasyon nga si Kristo may pahinumdum sa babae nga sa pagkakaroon dili ko musilot kanimo. Apan timan nga ang silot imog yung madawat kung dili ka mag-usab sa imong kaugalingon. So dili na to usab to ni niya nga ay okay ra ding magpakasala. Daghang mga tao gagamit ni ining linyaha aron i-fit in sa kaugalingon nato, aron ma-excuse ta sa atong pagpakasala. Daghan kay gagamit ni linyaha karon panahon na. Ngamoy ko sila, utan-awag ato Ginoo. Wala gani mo hukom. So kinsa man ta maghukom-hukom? Silang nakasala ay pasayloon na sila, yawa na sila tulubagon. That is wrong interpretation of this line sa Ebanghelyo karon. Tungod kay si Kristo, wala mo sa babae nga, it's okay to commit sin. Dili na mo iyang punto. Wala mo si Kristo nga, don't worry. Okay lang magpakasala. Wala siya mo ana. May pahinumdum siya sa babae nga sa pagkakaroon dili kasilutan. Pauli and prove to me that you can do better. Mauni ang implikasyon si Kristo. Mauni ang implikasyon sa pag-ingon ni Kristo nga dili una ko musilot nimo. Pero pauli ug ayaw na pagpakasala, prove to me that you can do better. As of the moment, dili di ka hukman usa. Pero o dili ka mausap, ang hukom is imog yung dawaton. Now, secondly, kining linyaha, nagpahinumdum po ka nato sa second chance nga maugyod ang consistent nga mensahe throughout the gospel this Lenten season. Sa pag-ingon ni Kristo nga, go home and sin no more, iyang giingnan ang babae nga, dili magyud okay nga magpakasala. Dili magyud insakto imong gibuhat, sayop to siya. Pero I will give you a chance to redeem yourself. Go home and sin no more. This is a gospel, another gospel of second chance. Gihatagan na gigayon ang babae nga mausab, which is absent on the intention sa mga Pariseo o magtutudlo sa balaod sa ilang pagdala sa babae. Kay wala mo sila maguna-una nga hatagag chance sa babae mausab. Pero si Kristo, iyang giingnan ang babae nga pauli sa inyo. Redeem yourself. Naapa kay tsansa, tingali nakasala ka, nakahimo kag dautan sa imong kinabuhi, nakahimo kag dili maayos imong kinabuhi, but to me, your life is not yet finished. This is not the end of the world sa imong pagpakasala. Pero hatagan ti kag tsansa aron mausab pa ka. This is the gospel of second chance. And lastly, ang tubag ni Kristo pod nagdala og hagit ngadto sa babae. Jesus confronted the adulterous woman by challenging her. Ayaw nagpakasala. Ayaw nagyug-usba ni siya. So gihatagan kag tsansa, ang tanan imong gihimo sayop ni siya, dili ni siya mao. But your life must go on. Go home and fight sa pagpakasala. Ayaw na ning usba. Gihatagan kag tsansa, pero pauli. So kining linya diri nga nag-ingon si Jesus nga, dili ko sa musilot kanimo, dili ni nato sabton nga si Kristo wala motudlok sa babae as if giving her the impression it's okay to commit sin. Dili na siya mao. Si Kristo mitudlok sa babae, what you did is wrong. Being adulterer is wrong. It is a sin. Pero hinumdumi, I will give you a chance. Redeem yourself. Sin no more. Ya,